Lahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginabuhi sa Pilipinas. May kasakit. Napagi ko diri, ma'am. Bakit ko kaimpag diri? Kasarangan nga kasinatian. Lalo'y tingin kong lap. Sure ka? Pagkasalita ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nakota. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. kahit na konting Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Bonita. Dear Priscilla, suki ko ninyon ti paminawan sa radyo ug ingon man sa online streaming. Sa mga sama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Ako si Bonita, usa ka OFW sa Australia. Apan sa wa pa ko makalarga sa Australia, daghan pa ko mga kasinatian sa lain-laing laki. Lakip na niini ang foreigners. Ipaunsa pa man nato, Bonita. Naa naman na. Di sa kumusugot nga maghuna-huna kang ipakuha ng bata sa imong sabakan, ha? Kunan sa Diyos. mahog di ko inigipaangkan tay. Mawaw ko sa mga tao tay. Katawaan gid ko. Aw, dawatong imo. Imo man ang tinuyuan. Wagi nagsugo na imo nga buhato na, Bonita. Wasay nagsugo na imo nga katong lakiha imong sudlan. Nya, sana, resulta na, gipaangkan ka lang. Animal siya. Iya ko gipatuo tay. Bakakon siya. Bantay lang kito siya. Ay, sus, ayaw na lang, Bonita. Alkansi gyapon ka. Tungkol kay babae ka, siya lalaki. Way, mawa niya. Usa, iampo na lang siya sa Ginoo. Dili tay. Manimaus ko niya. Sulngon ko na siya. Dili siya madubag sa bata, kaya naan naman silang babae nga gikabuangan. Aw, di ay. Ay, dili, ikaw may musungoy. Ako. Oh. Sa'yo. Mauutag yung kibitaw kayo na eh. Ha? Oh. Ako isungan na laki, ha? Nakaminos na ni mong tawhana na. Hayaan man to akong sundang. Tay, unsa man imong sundang, tay? Putlang ko siya sa Unsa? Ayaw, tay! Tay, mananghid ko nimo. Unsa man na?
Muadto kog Cebu, tay. Uy, nga man. Mangita kog trabaho dito, tay. Ay, pastilan, nga nung wadto pa man gyud kag layo. Anyan lang gid ay kasuliti manarbaho. Tay, mas maayo manggo dito. Ug usa pa, mabili naman as Inday. Mututoy naman nagbibiron. Uy, unya, kinsa may imong pabantayon sa bata? Ako? Usa ko ka single mom, kay napaangkan man ko. O kay lisod malagi ang pagpanarbaho sa amang probinsya sa Leyte, nilarga ko sa Cebu City aron manimpat, aron mabuhi na ko ang akong anak. Bukat man sa kumbuot ang pagbiya sa kong anak, nga gamay paintaon, apan wa ko'y mahimo. Gibilin ko siya sa kong amahan. Wa na ko'y inahan kay namatay kini sa sakit sa kasing-kasing. Uy, magkaako kag bilin si mong anak ng gamay pa, bonita? Tay, ang tinuod, sakit gid alang nako ang pagbiya niya. Pero unsa pa ako mahimo din ni tay? Kung makatrabaho man ko, unsa man sad? Katabang. Pila ra man si sweldo. Dili itaw ko makabuhi sa akong anak-anak tay, uy. Ay, magpinubre lang ko ta din, higod, mabuhi naman ta. Unya, ako'y binlan ni mo sa bata. Uy, dili na ko kaya ang pag-atiman, ana, uy. Kaya ra lagi na nimo tay. Binlan man ti kag cellphone. Ah, sabad, ha, bonita, uy. Ay, kung kabuang eh. Kung kabuang eh, anang cellphone, diha. Di ko kamao, ana, uy. Oh, sige. Ako na lang hangyoon si Nining nga. Anhin na lang mo istar uban nimo. Aron doon na kay kaabag sa pagatiman sa bata. Ay, magsugo tong igsuon ni mo. Ay, ako nalay bahala, anak, tay. Ayaw nagka-problema, anak. Desidido gede ay kang mularga sa Cebu. Ni anak ko sa kainin barko paingon sa Cebu. Ginoo. Ikaw na bahala na ako. Wa ko kay bao kung asa ko mapunta ini. Basta manimpahad ko sa Cebu alang sa akong anak. Bonita. Since first night ron mo din pakitang gilas gid ka ha. Kay ipailabayaw di ka sa mga customers nga fresh and new ka. Mami, medyo kulbaan para ba ko? It's okay. That's normal. And that's what I like. Kaya syempre, what is fresh and new? Kulbaan yun. Manikiras mga kiki. Okay, Mami. Hello. Oh. Yes, Kidvin. Wow, sorte yung kanina gabi o na bonita. Ay! Ha? Nga naman, Mami? Yes, Kidvin. Australian at siya. Oh, gano'n ka rin siya sa mga pag-o. Tanang pag-o din mo, aki gina niyo. Unsay pasabot nga mo, Aki? Ay mo, aki good. Noon sa kabaya. Marami sa kong virgin, uy. Di pwede din ang inosente epic. Dili pwede na dirizay. Ha? Dili good mag-inarty. Oh, Mami. Wa ko'y laing nahunahunaan nga daling kasudlan ug trabaho kundili ang bar o club. Tud man nakasugodain ko og trabaho. Ug di kapug nga na nga kung kakuyaw o kakulpa sa maong trabaho. Mga kasama atong atangan og mga laing sumpay sa suwatampo ni Bonita dinhi ning atong tulumanon. Bagong bayani. Kung doon na kamoy sa bilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss Iver Todaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.